Unya, history will show us nga nabalhin gud ang sentro sa Roma. Mao nang gidugangan dayeg description nga Roman. Mao nang gidugangan og description nga Roman. So one Catholic Apostolic Roman Church. Kanang pagbutang og description nga Roman niadto ng Council of Trent 1546. Okay. Unya giasimbol na niadtong First Vatican Council 1870. First Vatican Council 1870 giasimbol na. Nya na may authority ang mga obispo. Unsay prueba nga nay authority ang mga obispo? Kay sa Holy Ordination wa may laing relihiyon nga ang ordination gikan sa mga apostol, mga bishop man. So na sila'y authority nga magbuot unsay conciliar description of the church. Kaya ang wala gud mahibaw sa mga muatakan ng description nga Roman Catholic Church. Ang ila manggod nga hunahuna nga dapat ang description sa iglesia katurang tuas Biblia. Nga gani katong tuas Biblia dili man to conciliar. Katong mga description sa Biblia kanang mayon tag iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, pahayag-pahayag ra na sa mga sakop sama ni Pablo, ni Pedro. Si Pedro gali gitawag niya piniling katawhan o chosen people. Mao manggaling napoy grupo ron nga bisag awahiran na tukod na ni Tatay Paulino nga landag chosen people. Kay gilitok man ng Pablo. Pero kanang mga description dia sa Biblia dili na conciliar. Nganong dili na siya conciliar? Tungod kay wala na nila gi-pronounce sa council. Kay usa ra biya nahimo nga council ang mga apostol katulang Jerusalem. Pero wala sila gahisgot dito description sa iglesia nga ilang mayon sila nga mao ni atong itawag sa grupo. Unsa man ang grupo nga description kanang gihiusahan sa grupo mo na gitawag og conciliar. Panahon sa mga apostol wala pa sila conciliar description of the church. Mao na nga lain-lain nilang tawag, iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, iglesia sa mga balaan, Christians, sa pa iglesia sa Thessalonica, iglesia sa Corinto, kay napoy mga nakabig sa Corinto. Wala pa sila conciliar description. Nakabatuntag kumpleto nga conciliar description kato ng First Vatican Council 1870. So ang iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios gibuta nga na siya description nga one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Nakaron kung magtuon kag Biblia ang antipara nga imong gamiton dili antipara nga Katoliko. Ang makita sa imong antipara kada mga dili Katoliko kada mga Bible alone, ang makita sa ilang antipara katuramang unang siglo nga history sa simbahan ni Kristo. Siyempre sa unang siglo iyo kakakitag Roman Catholic Church nga description. So nimo pagkakita nga kanang one Holy Catholic Apostolic Roman Church sa iglesia ni Kristo 1870 man na desisyonan. So kung ang antipara nimong gigamit sa pagbasa og Biblia, antipara nga ang makita per century lang, unang siglo lang, di yung kakitag Roman Catholic Church. Kanang antipara nga litra por litra lang. Pero kung gamito na to nga antipara, kung magtuon tag Biblia, kanang antiparas Katoliko, nga dili kay litra por litra lang, apil ang implied o gipasabot, makita ginato ang 1870. Di i-appeal na to ang 1870 nga part man na sa history sa iglesia. Di ba? Sumuna akong giingon nga kung magtuon tag Biblia, ayaw gamitan ng, kung magkinahanglan tag antipara, ayaw gamitan ng antipara sa mga dili Katoliko nga Bible alone. Kay kanang Bible alone, mahilig na sila litra por litra. Nasa ato pa, unsa man ang mga gipanulat sa mga apostol unang siglo. So, mura po na ilang makita history sa simbahan unang siglo. Di nila i-appeal tong mga liter nga mga tuig. Gani, kung magdebate, pagkadaghan ng referensya, pangkutloon ba na nila ng history? Libo-guwa na bitaw nila nga, kita mga Katoliko, disarmahan ta nila, dili ko no gamito ng history, kay Bible lang. Pero magdebate, pagkadaghan ng libro, kay ila man dayang pangkutloon tong naas history nga tinuod ba nga ilang ikakulata, ilang iatake na to, plus atong crusade, inquisition,
Ang katong na history po sa simbahan nga gitawag nila Dark Ages. Oh. Wala man sa Biblia. Yan, ilang man ang kutuon lagi. Sa to, muna lagi magsulod gawas na sila. Bible lang pero magdebate daghang kang referensyang kutloon. Pag-prove ko no nga ang Katoliko Babylonia. Okay. O mga kana lang hinoong mga sad views sa simbahang Katoliko, dili man na ebidensya god nga dili tukod ni Kristo ang Iglesia Katolika. Kay ang analogy ana, ang buhat ni Judas dili maoy nakapa-invalidate sa iglesia ang gisugdan ni Kristo tungod lang sa gibuhat ni Judas. Moingon na ka nga dili tinuod tong gisugdan ni Kristo. Si Pedro gani nga gitugyanan si Yahweh gihimong prime minister. Oh, iya mang gilimod si Kristo. Dahil nakalitok pagli human gali sa tugyani og authority sa pagka-prime minister sa naman na sa Mateo 16 13 to 16, 19. Ug ilahos nimo nagbasa di ba giingnan din siyang Kristo pahawa Satanas. Di ba? Oh. Si Pedro napoy pagkasipyat dili na siya ebidensya nga kanang mga sakop nga gipamili ni Kristo mga sipyat gali na personal dili na ebidensya nga invalid ilang office. Kay si Kristo wa gyud bakwi sa katungdanan ni Pedro. Katong taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, gipalig-on ni Kristo iyang katungdanan sa pagka-universal pastor nga sa atong panahon karon gitawag na tugpok. Di ba? Oh, katong pagingon ni Kristo, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Katong hapit naman siya mukayab sa langit ato. Paingon naman siya. Munang gi-turn over na ni Kristo ang iyang pagka-visible head. Oh. Kaya ang iglesia na amang gi-visible head. Si Kristo mahimo ng invisible head kay tuwa man siya sa langit. Ang iyang visible head kanang iyang prime minister gitugyanan si Yahweh. So mao na mga ison nga nagtan-aw sa kining video. By the way, mabadero niya no kay naay akong tito. Masig mo tingog ni ron. Tag ini siya kakita na ko nga na ko diri sa kinan ga record. Okay. So mao na mga ison. So padayon ta naputol ko gamay sa una-una kay nainilabay man gud. Okay. So mao na nga kung antipara sa mga dili Katoliko mo itong gamiton magtunog Biblia, ang makita gyud sa ilang antipara litra por litra lang or kung magisgot og tuig sa history sa iglesia, unang siglo ra. Kaya kanang Biblia dia, mga panapos nga mga libro dia, unang siglo man na. Gawas na itong mga una pa, mga propeta, una pa ito mga tuig. Pero kanang gisulat sa mga apostol, unang siglo. Okay. So, dapat ang antipara nga atong gamiton, kanang antipara nga dili kay litra por litra lang ang makita. Ito pa, grabe, super. Okay. Katong antipara nga makita ginang litra por litra o implied, explicit o implicit. Bisan sa korte dawato na kanang explicit o implicit. Kanang explicit litra por litra, kanang implicit gipasabot. Now, asa man gipasabot sa Bible nga dawato na to ang mga description bisag 1870 na. Asa man nabi? Asa nang gipasabot sa Bible? Para sa tong Hub 8:8, read the history books and see. Implied na nga, apil na yung history. Dayon, ang authority po sa iglesia, Mateo 18:18, ang inyong idili sa langit, ang inyong itugot. Unya, historically, kining mga obispo na to, sila man ang successor sa authority sa mga apostol, kay sila man ang gipang-urinahan sa mga apostol ng apostolic succession, holy ordination. Sa ato pa, ang antipara nga makahibalo, makakita taan ng kamatuoran na, ay dawaton po dahil nato ang desisyon sa First Vatican Council. So, mauna nga, ayaw lagi ng antipara nga ang makita litra por litra lang sa Bible. Unya, unang siglo ra nga history, ayaw. Kay ang history sa iglesia, magpadayon man. Una sa Lucas 1:33, magpadayon. Sa ato pa, i-appeal na to ng mga history na. Dili lang kay Inquisition ra mga itong i-appeal, crusade, katong hitabo ni Rizal. Ay, ayaw lang nang i-appeal na to tanan. Parang di ta mabayas.
apil ang First Vatican Council. Kay dito man sa First Vatican Council, gideklara sa konsilyo, First Vatican Council ang pag-asimbol sa tanang mga description. One Holy Catholic Apostolic Roman Church. So muna, akong ingon ninyo antipara nga Katoliko mo'y gamita kung mo gamit kag antipara. Pasumbingay ra niya, pasumbingay. Okay. Kay ang antipara nga Katoliko makakita tanan sa litra por litra o dili litra por litra, explicit. Explicit o implicit gipasabot. Asa gipasabot sa Biblia nga apil ang First Vatican Council? Pagkadaghang argumento makutlo na tuana. 2 Tesalonica 2:15. Kung magtudlo gani ang mga apostol, dili kay ang nasulat lang. Naigibinaaba na lang. Nya sangit ang ilang authority naman sa mga obispo, sa to pa, apil po nang gibinaaba sa mga obispo. Di ba? Dayon, siya pa, kanang authority lagi, ang inyong idili, drisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Sa ato pa, kay authority mo na sa mga apostol nga napanunod sa mga obispo, mao na nga ang mga council sa mga obispo, valid na. Para sa itong council of Laodicea nga wala tuhui sa mga sabadista. Nga ang solemnity sa Sabat, gitransfer na sa adlaw sa pagkabanhaw. Di mo sila mutuhan na. Kay ang antipara nga ilang gigamit sa pagtuon sa Biblia, kadturang antipara nga unang siglo ra mo'y basihan, mo'y makita. Pero og magdebate, magsulod gawas kay mogamit pog mga historis katolikong maot, wala man na dito sa unang siglo. Naaman na sa mga ika-15 nga siglo, katong gitawag nilang Dark Ages, pero kami sa Katoliko dili na mo to sabton og Dark Ages. Mga sad history lang to sa simbahan. Kay ang simbahan god sa dihang nilambo na, simpre na anay mga daghang convert. Kung kini mga convert god, duhang kaklase na ay faithful, na apoy sagol-sagulan o pinagano. Pero anang mga politiko nga mga makonvert, sagol-sagulan man niya. O bitaw nga ang Katoliko, nahugawan atong example katong sa panahon sa gobyerno sa mga iskatsila, kay sagol-sagulan ilag maot mo nang dili ikalimod nga si Rizal Manggali nakakitaan na nga napoy maot nga historis Katoliko diri sa Pilipinas. Kay gidumala ang mga katsila nga although Katoliko ilang religion, pero sagol-sagulan man nilag pamulitika. Pruiba ana nga dili gyud but pasabot lahi gyud ang simbahan. Kay ngano man nga katong mga pare o nganong gipatay man dos mga katsila kay ni violate kuno sa balaod sa gobyerno, estado. Kay naamang go'y balaod ko ang Spanish government sa una nga kung mo supa ka, mo rebuildi ka sa administrasyon, kanang gitawag treason man na, death penalty man na. Sumuto si Rizal nga na hukman to siya kamatayon, dili na siya sa balaod sa simbahan kay walay death penalty ang simbahan karon. Kung doon naman gali death penalty, ang estado mo'y mahimo ana. Sumuto si Rizal, kung mga pare lang tayo magbuot, dili ito mapatay. Pero lahi mga ang balaod po sa gobyerno, ang state, ang Spanish government itong higayuna na may death niya, kanang musukol ka sa gobyerno, patyon man yun ka, firing squad man yun ka. So moto si Rizal, na firing squad, pero dili ito pagbuot sa simbahan ha. Gani doon na yung mga pare atong gipatay sa atong gumbursa. Okay. Sa Spanish government kay naman sila yung mga waligod nga gisabot sa Spanish government state nga, uy, sa man yung maramlig musukol mga gamhanan. Yan po na mga paring rebelde o pangutok. Okay. So minana ragot. So depende na ay rason or wala, basta kay ayaw ipasangil sa teaching ng unsay mga apan sulod sa simbahan. So, mao na, mga igsoon. Muna nga, balik ko na ko itong akong gisulti po sa niyaging video na ko, nga, kanang mangutan na nga mga debater sa Iglesia ni Cristo nga, asa mabasa sa Biblia nga gitudlo sa mga apostol, Roman Catholic Church. Ako nang balik-balik ko dyan nga, kanang nga klase sa pangutana, misnomer, amamaliw, kanang mangutana o mangutana galigyan na, murag iyang gisupak ang logic.
ang maayong pangunahuna. Ano man, nganong mangita man siya og desisyon sa 1870 nga iyang ipapangita na siya sa panahon sa mga apostol nga unang siglo man to. Anong pangitaon man nimo ng desisyon sa First Vatican Council sa panahon sa mga apostol? Press raman na nga anong pangitaon man nimo sa Biblia nga ang mga kay karon magamit naman tag mic, gamit na tag internet, gamit na tag sa pa na mga bagong modernong kagamitan ron, mga internet, live streaming, unsa diha o. Mao naman ay gamit na turo sa pagsangyaw. Pwede ba nga atong pangitaon panahon sa mga apostol? Okay, kita gagamit man ana, pwede ba maingon nga asa man si Apostol Pablo gagamit og internet og Facebook? O ana, kataw-an na. Inganong pangitaon man na nga kanang mga technology natin ron, apil man na atong giingon ni Daniel nga ang kahibalo muuswag. Knowledge shall increase. Ito pa, dili supak ang Ginoo og pag-usbaw, mga development. Sa panahon sa mga apostol, wala pa kay nila matuki ang pagkatao ni Mary. Dayon, ang mga dili katoliko kay ang ilang magtuon sila og Biblia, kanaramang kuan lagi. Antipara raman gamito nila, kanaramang unang siglo raw, gun sa rin nasuwat dito litra po litra sa mga apostol. Kulang, ma-incomplete ma-incomplete gyutana, nga na ma-incomplete ana, kay na may pag-uswag. Sa unang siglo, bago pa ang simbahan, wala pa nila matuki ang pagkatao ni Mary. Maunang wala pa ng word nga Immaculate Conception, giklaro nga inahan siya sa Diyos, isa pa na, gipasaka siya sa langit. Siyempre, ang Holy Spirit, naaman sa simbahan. So katong wala pa sa una mahibaw, mahibaw anto kay kining Holy Spirit mutudlo man na mugiya man gyud na nga para ang simbahan madato sa kahibalo. Na kung magsalig ra ka bukis ra ka Bible ra ka nya kay ang Holy Spirit padayon man og giya sa iyang simbahan. Pero kanang atong handbook Biblia di na nato nadugangan. Pero kana ra puy dili dugangan nato kanang unsay nasuwat diha. Pero ang mga reflection, ang mga interpretation, atong mga devotion, ang atong pagsabot, wa mag-ingon ng Ginoo nga ayaw ninyo dugangi, nga ma-against na sa science noon. Di ba? Si St. Thomas Aquinas naingon siya nga, faith is not opposed to science. Di ba ang science ga uswag? Ang pagtuo ga uswag pod. Munang illogical ng mga dili katoliko nga magsalig ra gyud og situan dito sa Bible. Kinamay pag-uswag, development of doctrine. Dili man na mo against anang mga teksto nga masayop nilag sabot nga ayaw mo pagpagkapin sa unsay na sulat na o masayop ginong kag-interpret ana mayon jud kag naara gyud sa Biblia tanan mosango man na ano man kay kung nasulat na itanan sa mga apostol ang kinahanglan natong tuhuan sa ato pa mangutana dayon ko asa man nasulat nga niadtong 33 AD na tukod ni Kristo ang iglesia. Asa man sa Biblia unsa mang bulana, siyang tuigan na tao si Kristo matubag bago na sa Biblia. Dili. Okay. Ano pa? Pagkanagan. Kanang pagdugmatize sa pag-transfer sa solemnity sa Sabat. Sa Laodicea. Pagdugmatize na. Di ka mutuwa na, kay wala na dito nasuwat. Di ka mutuwa sa history ni Rizal, kay wala na masuwat na pagka. Kanang gipasabot ni San Pablo nga ayaw mo og tuoan ng kapin sa nasulat, dili nabot pasabot nga naagyod tanan sa Biblia. Ang gipasabot ni Pablo ana, ang background ana sa ilang panahon, namanggoy mga sakop nga magsupak-supak sa ilang authority. Bisan karon gali namin magsupak-supak sa simbahan. Okay. Nya na po'y mga nasa gawas nga dili gihapon mo tuo sa authority sa mga apostol. Kanang mga tao gud nga dili mo tahod sa authority sa mga apostol sa ilang teaching faculty, nagpakapi na sila sa nasulat. Kaya unsa may nasulat nga ang mga apostol sinugo na sila. Nasa Juan 20:19-23 nga naingon si Kristo maingon nga gipadala
ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Okay. Wa na'y battery. Diri ra ko taman kay wa na'y battery. Hangtod sa sunod higayon. Ina na akong nitiwason.